Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon. Ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko sa pangan nga Risa, 30 years old. Itago na lang ang kompleto na akong address diri sa Talisay City. Punto medical, emotional, ug may behavioral sa nga dili na nako hisabtan. Nagsugod man gud ni tungod sa sunod-sunod akong sinati nga trahedya. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghita po. Sure ka ma, nga di ka mo kuyog na mo sa outing na mo sa San Remigio? Dadon biyan ako strilan. Na, kamo na adto dito Risa, oy. Kay mga bata-bata pa man mo. Kapuya na kay ko anang biyahig layo, day. Ikaw good, mahay man gid ka ba? Nindot ba kang dagat San Remigio nga? Nindot kay ilang mga beaches dito. Di na lagi ko, maibog anang mga ligo-ligo og dagat Risa. Kapoy na. Og wa say mahibili din isbay kung maghuro ta didto. Yapay daghang limpihonon baya din he. Ikaw good, pwede ra magidunta ng mga limpyuhon unya na lang good. Matag-adlaw ra magunta ng naa. Pero kining mga kahigayunan nga mga ingon-ini ma, mupahimos unta ta. Na, wahe na oy. Sakit na ning akong tuhod sa akong rayoma. Ala oy, ay di na lang ta kapugson. Kay di gyud ka mahutag katarungan. Basta di ganahan no, daghan gyud kay nagkatarungan. Nala sige oy, kami na lang strilan. Naala. Og ayog pasag din ng bata sa dagat, Harisa. Yoho! Yoho! Nadayon jud ta. Mayo lagi ding kalit-kalit nga sabot sa kay madayon jud ta. Tagay na dis. Yoho! Hoy, hinumdumi ha, nga uban akong anak ha. Di ko pwede anak, Joy. Kay na ako'y batang bantayanan, Day. Do. Drive pa ko, oy. Ngano sad bitaw oy nga wa nimo pogsa si mama nimo og dala? May mubantay untang dilan. Gipugos, oy. Pero di man kyud. Nakasabot sab ko sa tiguang, oy. Kapuyo nas biyahe. Pero nganong nagdala man sad kag bakin? Tin ba uroy, oy? Akong anak? Hoy, bayot. Tagsa na lang gani mi magkabanting sa akong anak tungod sa kabisi na ko sa trabaho o sa mga gig na to. Unya, di pa dyan ako dadon. Aw. Kung usa palagi, nag-drive ko. Di usa ko mukiat o nang tagay-tagay diha. Aw. Kung nganong wala gyud ka magminyo og usab og nagkontento na lang nga mahimong single mom nga ikaw gwapa man unta ka yads. Ay, wa nas kagupahon, no? O, wala lang. Ganahan lang ko. Magpaibog lang una ko sa mga lalaki. Jesus! Hapit na tumabot sa Nermihio, oy. I-check ko na ba kung nahin ang uban na tong katropa? Wow! Hoy, pagkatsada, oy! Pagkanindot ini nga bitch nga pabok ni mo yads! Ako pa. Katsada, oy! Palihog ko ka sa akong bugoy bing nakatong sa biyahe. Kay balhin na to siya og pahigdas kate. Oh, sige! Wait, unsa ni? Alala. Uy, wala, nano ni? Hala, miuyog lagi sa kaya ni mo yads! Linog pa yan! Gigino ko! Jesus! Dili pa ko gusto mamatay! Ako! Mao pa gani pag-abot na mo sa amo untang outing sa Northern Cebu, gilinog ang maong dapit. Perti yun akong ratula, kay kusog-kusog yun ang maong linog. Ang akong anak dayon ang akong gihuna-una, ug ang akong mama nga maurang usa sa among bay sa Talisay. Unya,
Kanira man hinoon ang na-damage ning among bahay ay niliki ra ning bongbong dapit sa may hagdanan padung sa second floor ug ang CR. May pipila ka tiles niliki. Pero tanawa lang kung kinahanglan ba to nimong pailisan. Pero murag okay raman para nako. Nga ambot ka ang ubang bahay din ni subdivision. Sorry, ma. Uy, Risa, naunsa ka, uy. Hihilak manggod ka nga, ligakos na ko. Pasalo ako nga ikaw na din sa bay at sa linog. Pero mas maayo na sa biyod nga wa ka mo kuyog sa San Remigio, ma. Kay mas kusok man dito. Ang karon nagkurok pa ang akong kaunuran nga maghuna-una. Uy, Risa, naunsagod ka. Nagkurog tuod ka ay. Uy, relax lang kuno diha, eh. Relax. Weather system nga nahimo ng tropical depression o hinay nga bagyo. Naunsa naman Nahimo ni ning moni Man ang sa linog. nga itong monitor sa Bagyo niya naman sa ibalita sa radyo. Kusog-kusog ra ba ang bagyo, ha? Ang sentro sa mga Pero tropical maay na lang yung depression bagyo. gawas sa itong Kaysa Filipina, linog kay yung makapangandam pa ta. diani sa 1,430 Mahapit na lang ko grocery para sa among mga kinahanglan. sa northeastern. Doon na bitaw ko no'y bagyo ingos balita sa radyo. Maayo kay nakagrocery na kandaan, Risa. Aron di na ko mugawas din sa subdivision, ma. Tuod. Humanatoron ang panihapon, ma. Mupahuay kog sayo, eh. Kapoy kog trabaho. Paimos kog katugron. Kay kung unsay resulta ining bagyo haron, wa man unya may trabaho, ugma. Nala, sige. Kaon usa, una ka matog. Risa, day, pagmata kay bagyo na. Nisod na din sa sod sa bayan, bulog sa tubig. Risa! Ha? Risa! May ginoko! Naduwang naman ang tubig din sa second floor, ha? Ang bata! Si Rilan! Rilan! Kalit ra gyud kayong misaka ang tubig sa second floor sa among bay. Nagtuo na gyud ko nga mao na to'y among katapusan. Grabe ang among trauma. Gikan nga naka-experience sa linog, dayon bagyo o baha na sab. Usahay, di na ko makatog. Kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa nahitabo. Ang akong anak, mukalit lang sab og singgit. Dili lalim. Nahibaw kong kinahanglan akong magpakalig-on, kay ako'y breadwinner namo. Apan, di man ako makontrol ang akong kaugalingon. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, magsigi ko kunahon na sa sunod-sunod nga kalamidad nga akong nasinati. Linog, bagyo, baha, ug nerbison dayon ko. Unsaon man ako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Ikaduhang pangutana, maglisod kong katog, ug kung makatog man pud ko, damgo-damgohon ko sa mga nahitabo. Unsay akong buhaton, aron makarelax o makapahuway ang akong huna-huna. Kinahanglan na ba na ako mo inom og tambal nga pamparelax? Unsa man tambala? Mapalit ra ba na over the counter? Ikatulong pangutana, ang akong anak sab, uban ako nakasinati sa linog, bagyo ug baha, ug may panahon nga bisan og matug siya, mukalitan siyag singgit og hilak. Unsa man sab ning iyang gibati? Parehas ka mi gibati og natrauma sa nahitabo? Ikaapat og katapusan, kinahanglan na ba namo sa akong anak nga magpatan-aw og doktor? Unsa man nga doktor og asa dinhi sa Cebu City? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong soliran, Riza.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Once again, anin na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical problem. Medical doctor man ako, psychological, emotional, behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga drug related nga mga problema kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kayong padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O ba sa mong buhatan sa 3rd floor, UCR Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, Aloy, contentment begins when we recognize that God has already given us enough for this moment. Kay hatag sa Ginoo, smile, gawaton, pasalamat. So, para nga kontento ta na itong kinabuhi. Ayun na lang pagdiman pag kanang mga imposibleng mga butang. Kanang sakto lang, simple living lang ta. Simple living. Dili lang ta mga ambisyon ng mga butang taas ra kayo ma-realize para sa ato. Okay? So, ang ato matatampo ka ng kalawa, si Riza, 40 years old, taga Talisay, punto medical o emosyonal lang problema ni Riza. No? So, sumasa na bati na ito sa drama. Musta naman dahil mga taga Talisay, no? Okay, so unang pangutana ni Riza. Nagsige ko gunahuna sa sunod-sunod nga kalamidad sa atong nasinati. Linog, bagyo, baha og nibusyon dayon ko. Unsa man nako nga malimot ko og dali sa maong panghitabo. Well, kitang tanan man apektado ani Res, no, dili lang ikaw. Naman tay gitawag nato og kanang mga anti-anxiety medication nga mainom, pwede ra nato ni siya mahatag nimo kung panitang kuyawan gyud ka. Kanya, para nga ma-diverted ang imong unahuna, mas siguro og kanang kung bakaya, mabakasyon lang ka para makigag tanaw das mananga river, kuyawan gyud ka mo tanaw kay posbida unsa man sa gihimos mga kontraktor na gipagamyan mananga river. Ako na ning gidiscuss dito sa CCTN among Andy Manatad nga programa. Imbes nga 50 metros, 40 metros ang kalapdon sa suba, gipagamyan man, tanaw na ko, 20 o 10 metros naman lang ang iyang width ba. Siyempre, panahon sa ating baha, dali na mo puno, maawas. Kuyawan nyo ka, labi nagpuyo na doon sa riverbank. Mag-uwan-uwan na, magputok-putok na sa imong kakuya, imong kasing-kasing, basing musubwak lang sa balik ang kuan, ang Mananga River. Okay, balog asa mong dapita sa Talisay, no? Pero namulabay ko diha, tanaw na ko sa ubos, tang luuyas mga balay gyud. So nakasabot ko sa imong gibati, Risa, yung mga daghang mga kalamidad, no? So kitang tanan apektuhan og mo lagi na no two people has the same tolerance level. So ang kini mangong tolerance kung balikon dili pareha bisag magsuon pa mo bisag kaluha pa mo tag sa mong tolerance level sa mga stress nga maka-trigger sa atong kinabuhi. So, sa may pamagi sa pagkumbati sa stress, slow deep breathing, exercise, do something about the environment, basig ganahan kag, mubalhin lang kag puyo, di na lang kadas Talisay, kumahimo lang, inom kag anti-anxiety medications. Natay daghan, og medyo naraman ka sa Talisay, no? Dula sa Cebu South Medical Center, Dr. Agos, no? Kay lami, na doktor, refer kon Dr. Rene Obra, resitahan ko nung kog alprazolam. Parisitahan kong alprazolam, nga doktor na sa Cebu South Medical Center. Kung naay doktor, may nga, di may kahibaw, kuha ko nung nga ng doktora, kay kubida nga nung ipapasar ko man naugag ko po ng estudyante, nga di kayo morisitag anti-anxiety medication. Sunod nga pangutana, maglisod ko og tulog, ug kung makatulog ko po ko, damguhon ko mga mahitabo, nga mga bati, lagi, no? Kung sa'yo akong buhaton, aron ma-relax ka to, lagi. Slow deep breathing ka, inom kag anti-anxiety medication, relaxing exercise, mapalit kining anti-anxiety medications Risa, dili ni siya mapalit over the counter. Kinahanglan mo siya special license is 2. So kinahanglan nga mo adto gyud ka nig doktor sa Cebu South Medical Center
mangparesita gyud ka ani kay dili mo siya mambutika og walay special license kay labi ning mga benzodiazepines, regulated drug mo gani siya. Sunod ka pangutana, arig ang akong anak sa uban na kong makasinati sa linog, bagyo ug baha. Ug may panahon nga bisan og matulog siya, mukalit lang siya syagit ug hilak mo na. Kung sa man ka sabning iyang gibati, pareha sa imo, anxiety, no? Naman ito gitawag og PTSD, no? Post-traumatic stress disorder. Ang nature aning stress, aning post-traumatic stress disorder is considered to be beyond normal human experience. So, I do not know kung unsa ka tindi, unsa ka grabe ang na-experience nimo sa imong anak diya sa Talisay, itong pagbaha, paglinog, pagbagyo, mo na, no? So, naanay tambal, o gausan niya ani stress debriefing, na konsulta mo psychologist o psychiatrist para maexplikahan mo, maresitahan mo, tambal, pang parelax, ha? O panangitan, minus o budget, muduo lang mo diha sa Cebu South Medical Center. Ha? Ingna lang gi-refer ka sa DYHP, Dr. Rene Obra. Ug balibaran mo, kadi sila kay baho, kuha ko nungan sa doktor nga balibad ni mo kay ato nang kasabaan. Ug mo balibad di siya kay baho mo resita og para ang sa anti-anxiety. Okay, sunod nga pangutana. Upat nga pangutana. Kinahanglan ba namo sa akong anak nga ipatanaw og doktor? Yes. Unsa man nga doktor? Psychiatrist, no? Psychiatrist mong tanaw, no? Og ganahan di mo psychiatrist yun. Og dili madada sa Cebu City, Cebu South Medical Center, ari sa Center for Behavioral Sciences sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pangitaan niyo sa Dr. Fred Tampos, Dr. Chin Biliero. Naana sila diya. Na sila Dr. Daghan mga doktor diya. Ani, Dr. Lumapas, Dr. Patrick, naghanay ng mga bagong mga doktor diya. Ina lang gi-refer mo ni Dr. Rene Obra, no? Kaya ako ni silang mga kaila, no? Mutagad ninyo, mutagad. Mayo man lang managad naman taga Vicente Soto. Okay, Res. So, inaot nakasabot ka sa kung i-explicar nimo o kay balog na pinbagsapa ng inyong balay das Talisay. Balhin na lang mo puyo, eh. Kaya bisag ako, na ako nagpuyo dahil sa kilid sa Mananga River. Kada every time nga mo ulan, kuyawan ko karon sig dako sa balik ang Mananga River mo. Maanod na sad mo. Balhin na lang mo puyo ang asa dapit. Layo-layo sa Mananga River kay unsa man nang gibuhat at kontraktor dihang ipagamian man ang suba nga magbuot man siya sa pagdaloy sa subag asa dapit nga mao na naandan nga dagan sa tubig, no? Ang dagan sa tubig ug imo nang usbon, gubon gyud ang imong giusab. Mingon ng tubig no magbuot man ka anad mo ari ko moagi dire. Okay? So once again ako si Dr. Rene Obra, inaot na kay na kutlo og pagtulunan res diya sa Talisay City, no? Ug mustan man ato mga nasal diya. So from all Master sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatakaraman. Daghang salamat og maayong Handumanan so sa ka. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mayet. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit pinaguluhan. Got to believe in magic. Never let him go. They will never know the way of love. Got to believe in magic. Tell me how do people find RMN Drama presents Handumanan so sa ka awit. Ano pa daw sa kaagi karon? Mugini sa kababay nga nagpuyo sa San Fernando, Cebu. Nga tumatatampo, nagdasingan nga Mayet.
wedding anniversary, Han. Happy wedding anniversary sa Dan. Oo niya, naman tayo trabaho ron. Sa weekend na tayo mag-celebrate. Okay rin mo? Oh, Han, uy. Mas maayos sad kay dili ko ka-absent rong adlaw, good. Good. So, sa'yo gusto niyo mong buhatan na to sa weekend? Gusto ta kung mag-outing ta? Okay, sige. Mangita ko atong kastayhan no weekend, ha? Kanayang naipool o nasa idagat at the same time. Sige, ganahan ko, ana. Han, kanayos din Niruti ka mo pilig lugar da. Siyempre, dapat special tanan para nimo. Thank you, Han. Dali na. Ipahimutan sa tanin na atong mga gamit sa kwarto. Sige, Han. Wow! Napuno sa petals ang kwarto. May bouquet of flowers sa bed. Oh, Han, thank you. You're welcome, Han. Nagustuhan ni mo? Of course. Swerte, gid kay ko nimo. I love you so much, Han. I love you more, Han. Ato suliton, ang atong time ugmayo. Kay by Monday, for sure, balik na sa tas normal. Maog yun. Nalingaw ka sa tong staycation? Lingaw kayo, Han. Thank you, ha. Why sa payan, Han? Anything for you. Han! Pagbantay! Oh. Mayet. Mayet pagmata na. Palate kasi mong klase, oy. Nak, Saan naman oras, ma? 6:00 pasado na. Mubangon ako. Ma! Asa mo mga sinina ni Joshua Dennis Cabinet? Nak, akong gibutang sa karton gahapon. Ano nang hilabot man ka? O sabi sa loobo niya ron nga imo magipangkuha din eh? Mayet, dawatan na lang. Wa na si Joshua. Dili, ma. Buhi pa siya. Buhi pa kung bana. Wa siya mawa. Nak, dili ka gin maka-move on kung dili nimo dawaton nga wa na siya. Buhi pa lagi siya! Buhi pa siya! Buhi pa kung bana, ma. Buhi pa siya. Mayet, nahibaw ko nga hangtod karon. Labas pagihapon ang mga panghitabo nimo. Pero nak, nahibawsad ko nga dili makagusto si Joshua nga nag-ingon ani ka karon. Dili niya gustohon nga makita kang magmiserable tungod sa iyang paggawa. Sakit kaayo, ma. Bisan pila nakabuhay nakalabay sukas na hitabo ka disgrasya na mo. Pero ang sakit nga gibati na ko itong higayon na. Nawalang gihapon ang kasakit nga kong gibati ron. Nak, unsa kay maayo kon mo file una kag leave. Nagkinahanglan kaayo ka ana, nak. Ma. Imuday, sukat lang nga nahitabo ang disgrasya ninyo, no? Wagi ka mo file og leave. Mura ba giisip lagi hapon nimo nga normal ang tanan? Dahay, paglingaw-lingaw para mawai mong gibating kaguol. For sure, makasabot na ng atong principal. Pero, kinsa may musab na ko pagka maestra kung mo-file kog leave.
Suwayan ako volunteer kung musugot siya. Ayaw na pag-una-una, anak, good. Ang mahinungdanon nga mo take o nakag-break. Salamat, Day. Suwayan ako. Morning nga resort. Si Day nag-celebrate pinsyo sa mong anniversary. Before nahita po ang disgrasya. Mayit, Oh, Jeric? Niya ka? Sadyang nagkalisod si Kuya Joshua. Nakahigayang pasagsulti na ko nga dili daw ti kapasagdan. Mao ba? Mayit niya ko ha. Para sa sobrang kagul. Di makaayo na nimo. Salamat, Jeric. Onya, kumusta man imong bakasyon? Okay ra. Nakuha ng gibati kong kaguol. Maayo hinoon kun mauna. Onya, unsa man? Dinner ta? Ha? Libre na ako. Mayit, Oh, Oh, Jeric, niya ka? oo, aron ko haunta ka. uy, ikaw ha? Kinsa na? Amaw, mangudin sa kumbana, uy. Mauring parehas kay Gnaong, no? Igsuon din na niya? Oh, day pasensya na. Next time na lang ta, ha? Sige, day. Amping mo. Unya, sama, nalingaw ra ka sa salida nga itong gitanaw sini. Oh, Jeric, salamat, ha? Uy, sa pa yan. Salamat po nga di ka mo balibad sa kong mga invitations. Ako may angay magpasalamat ni mo. Kaya naakapirmi para lingawon ko. Sige. Mamauli na ta. Thank you. Uy, sa pa yan. Mate, kidiyot. Ngano? Kung manguyab ko nimo, doon na kako'y chance. Jeric. Mate, nakagusto ko na ko nimo. Jeric, nakalitan ka lang. Doon kay permitang magkuyog. Ayaw kalimot. Bana ko ang imong magawang. Pero mag-usa na katuig sukad siya nawa. Patay na nga akong magawang. Pero buhi pa si sa huna-huna o kasing-kasing. Ako, bisag ka usap ha. Huwag yung kumusot si muna-huna. Jeric. Mahit na ibaw ko nga may pagbati ka sa dako. Ayaw pug niya ang imong kaugalingon. Mahimo ba? Ayaw ipamugos imong kaugalingon? Kung magpadayon ka gihapong ingon, ana, mas maayo pag mauna niyang katapusan natong panagkita. Or better yet, dili na lang kita magkita. Mahit ha. Wa na lagi ko makakita ni Jeric din sa eskwelahan nga kuhaon ka. That's odd. LQ mo? Ha? LQ? Hello? Eyes can't lie, no? Lahira gyud ang kalipay sa imong mata every time kuhaon ka niya din sa eskwelahan. Day.
Naunsa man ka. Ngano bang murag naguol man ang naong nimo? Ma, May problema? Sultihi ko. kuan manggut ma. Si Jeric ba? Nganong kahibaw man ka? Sukad lang nga wa na ko makakita ninyo nga nagkuyog. Nawa ang kalipay sa imong panagway. Sayop man mata ba? Nak, kanus ama na himong sayop ang mahigugma. Way sayop sa duha ka tawo nga nagminahalay. As long as wa mo'y laing tawo nga gipasakitan. Pero manakonsensya ko. Wa na ang imong bana, anak. Naakay katungod nga mahigugma og balik. Ang angay nimong masatagan og bili. Ang tawo nga buhi ug kanunay nga naa para nimo. Kay ining tungura, nahibaw kung siya mao'y mas nasakitan karon. Mubo ra ang kinabuhi, anak. Choose to be happy. Mayet? Niya kasama? Jeric, sorry. Oh, Sorry sa akong mga nastorya. Siguro, in denial ako sa akong na-feel ni mo. Mura kong nakonsensya nga sukad pagkawa ni kuya ni mo. Sa dihang kanunay naanak ka, so na itong mga higayon na debate kong kalipay o balik. Mayet. O dili na ko madawat nga maunang tinuod. Wa ko'y kaisog ka moangkon sa tinuod. Buot mong ipasabot nga. Parehas tag na feel do ha. O, Jeric. Nakagusto sad ko nimo. Mahal kita ka. Mahal sa tika, Jeric. Salamat nga niabot ka sa akong kinabuhi. Take me to your heart, show me where to start. Let me play the part of your first love. All the stars are right. 3 years after nga nagkauyab ning Jeric, nagpakasal dayon mi. Og swerte kayo mi, kay wa gid mi nakaproblema sa akong mga in-laws. Gani, supportive kaayo sila namo ni Jeric. Sa pagkakaroon, tulo ng among anak ni Jeric. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka mga higalang kaagi ni Mayet nga taga San Fernando, Cebu. Uban sa awit ngayong kipangayo, awit nga nagulahan, Got to Believe in Magic. Got to believe in magic. Tell me how do people find your love? Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Jelly Haga, utubos sa direksyon na Priscilla de Canals. Kamusap mga higala, mga suking tipaminaw, kasing-kasing kung kidapit sa papadaw. Sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, takang salamat sa inyo.